So, hey, what's up mga man? So, for today's video guys, mga today sa Simalam guys, with sa mamshi nilang Tito Ining, and sa pamilya ni Tito Ining guys, with sa family ni Tito Ining. Duniti pa yung tingin paliogi. Sado sa mig karsada guys. Much later. Nagsakay namin. At kami sa Simalam. Yung siya sa GS Prom. Nits, tingog sa nak. Okay na ka nga nakay? Okay na. So, nagmukbang sila og chicharon dere guys. Nakana, nagpa-picture ako. Yan, puso. Huwag kita kay puso. Shout out na rin. Palit silang sila mamidjoy. Ay. Balag ng luspat. Sabang. Later. Karon guys, kay mga onami guys. So, naaday nga rin si Inday. Hello! Sa mukhaon sa ko guys, be right back. Wala, naghubo. Naghubo ang among niya. O karon nandito tayo ngayon sa Simala. Dito sa Cebu. So guys, padulong namin mo sulod sa kuan guys sa Simala. So, mo ni Secret Juman guys. Mo ni si DJ mo. Bayad, ma'am. Yaani naman ko. 20 na abang. Oh. Balik lang, ma'am. So, nakasunod yun guys. Nagtapok ang mga bata. Wala na. Among mga ano na mga auto. So, be right back guys, kay sabak na nga rin. Masaka namin padulong guys sa Simalab. So guys, padong namin masaka guys, pero daghan pa kayo ang tao. So, si Yael guys, naghilom-hilom. Siguro kayo.
So guys, yaw guys, kaya na yung Among gipukaw guys. Among gipukaw guys, kaya para mga picture. Yael. Wow.